mangutana? Adring dalan? Ma'am? Taga diri ka? Taga kuan mo ko bigakanan ka. Dili ra na sa Butuan? Kuan ba kaning pwede mangutana kung asa ang dalan? Lapit tayo. Sa dalan gani. Dalan. Wala po sa kuan. Mandiri mo agi padulong. Mandiri nga dalan. Pwede ko dira ako na. Pero diha ang dalan. Asa man nga dalan? Dalan ba? Dalan pa dulong sa imong heart. Okay. Ate, grabe ito ma'am. Mag-vlog mi ma'am. Ala. Kamera na mo ma'am sa likod. Hi ma'am. Thank you kayo ma'am. Check pangalan mo ma. Sino pangalan ma'am? Sam. Sam. Hi, Si Sam Sam. taga Villa Cananga. Nalibog si Sam niya sa asang dalan. Excuse me ma'am. Pwede mangutana? Asa repeat ang dalan? Girl. Dalan. Asa repeat? Basta. Dalan. Kanang dalan daw. Kawawa to. Wala dalan din he. Mo ka ba no? Da- Dahil mo ni galagi. Adili ka taga diri ma'am. Wala ka kabalo kung asa repeat diri ang dalan padulong sa imong heart. Nakakatawa yun. Okay. Ma'am, nara mong camera, ma'am. Ay, dito, ma'am. Vlog din na mo, ma'am. Kasi pangalan niyo, ma'am? Mariel. Mariel. Taga diri ka, ma'am? Mga taga-asa man ka? Pangabugan. Pangabugan? Sige, sige. Thank you kayo, ma'am. Sorry kayo sa disturbo, ma'am. Thank you, ma'am. Excuse me, ma'am. Pwede mangutana? Taga diri ka? Katuod ka sa ang dalan? So weird. Dalan. Dalan mo ba? Dalan. Dalan padulong sa imong heart. Your road, you know. What? Your road. Your road. Your road. Among vlog ni Ma'am Lambo Bisaya. Hi sa among camera ma'am ta, ma'am kato naka-vlog. Taga-asa ka ma'am? Taga Tubay. Padulong sa kuano, Kabadbaran. Hindi. Mas layo pag Tubay. Mas layo pa din. Tara mo kuan ma'am, among camera ma'am. Kuan ni ma'am, prank ma'am ba, prank. Thank you kayo ma'am. Sa pangalan ni ma'am? Jana. Ang among YouTube channel ma'am, Lambo Bisaya. Thank you kayo ma'am ha.